Kalituha ang inyong adlaw. Paminaw kanunay sa mga programa sa DXDR RMN Dipulot. Sibyaanan nga tinuod nga nagpangga sa mga katawhan, walay bahid sa politika. Alas 5 hangtod alas 6 ang tagna sa buntag, tinuod nga balita. 60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Ug miingon siya kanila. Kini mao ang nahisulat. Nga ang Misayas kinahanglan mag-antos. Ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw. Ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anianaw sab sa kahanginan. Dianiyaw buskyapo no sa pag tumala ninyong pus nga alagad sa mong tulumanon. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, pizza 13 no, sa bulan sa Pebrero tuig 2011. Okay no mga igala, atong gibasa ang San Lucas Kapitulo 24, gikan tutling 45 ngadto na sa 47. Ato ning gibasa tungod kay na adin hinato ipasukad ang atong padayon nga tema. May labot na sa mga timaan o mga marka nga mo'y atong giingon ninyo sa miaging sibiya na to sa mga tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Nga dapat mahibaw-an nato para masayod ta, no? O makailata sa matuod o dili matuod. Daw tamis
para kanato no mga tigpaminaw tamis alang kanato nga magkadungog tag mga pagtulunan nga mohaom no sa atong gibarugan no sa atong pagtuo. Pero gani medyo al kontra kini o kasupak kini sa atong gibarugan. Mahimong pait usab paminaw na to. Pananglit kung si Veritas dinhi o karon nagpaambit sa iyang pagtuong Katoliko. Apan kamo nga naminaw, dili mo parehas niya o dili parehas ang inyong tinuhuan sa gituhuan ni Veritas. Mahimong pait paminahon kining atong tulumanon. Labi na kung ang mga pulong atong mahisgutan dinhi, ang mga pagtulunan nga atong mahisgutan dinhi, dili gyud pagtulunan nga maupoy inyong gibarugan. Pero matag usa kanato no mga igala, adunay kagawasan. Adunay katungod sa pagpaambit sa iyang pagtuo. O kini giprotehian gani bisan sa atong gagamhanang tawhanon. Di ba? Kaya naaman tayo freedom of religion. Pero mga igala, kinahanglan gyud mo tudlo ta, no? Mupadayag ta sa atong gibati. Mupadayag ta sa atong gibarugan. Kay mao man pud na ang katuyuan no, sa atong pagkakristiyanos. Kay ngano sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang iyabang mga gipanudlo kini ba na nauyunan sa tanang naminaw niya sa iyang pagpanudlo? Dili, no? Wala. Wala gid siya mauyuni sa tanan. Tungod kay gani, no? Ya sa Ebanghelyo, ato mang mabasa nga doon nagali mo hulog unta niya sa pangpang, no? Ihulog unta siya sa pangpang. Human niya adtong wali niya, pagpadayag niya, na nasa pasahon ni San Lucas. Niya kadtong nagtuo sa daang tinuhuang Hudeo nga gitawag na to Jewish religion, no? Mga Hudeo magali atong tawag kanila, kani kadugo pagyud sa atong Ginoong Kristo. Wala maggustuhi nila no ang gipaambit kumbaga putahe nga giluto o gustong ipakaon ni Kristo kanila, no? Ato lang ning pasumbingay uban atong pamahayag dinhi, di man pud sa utan ang pasumbingay. Gani ang atong Ginoong Kristo magpasumbingay man pud, di ba? Ang importante lang nga ang atong itudlo masabtan yun ninyo ug ang maong pagtulunan nga makuha ninyo makatabang gayud no sa atong pagtuo, no? Pagpalapnag sa atong pagtuo. Ano man mga igala, tungod kay ang atong Ginoong Kristo nanudlo og usa lamang kapagtulunan. Ang usa ka pagtulunan mao ang pagtulunang Kristiyano. Pagtulunan mahitungod sa Dios. Pagbulutan sa Dios. O gini sa ato nang nahibaw-an, kini gitudlo no sa atong panahon karon sa iyang katilingban, no, sa iyang simbahan nga maoy iyang giingnan panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Iwali ang maayong balita. Nakaron bisan dunay dili mo dawat, bisan pait alang kanila ang maong mga pagtulunan, apan kinahanglan gyud atong isangyaw. Mao man pod ni ang barometro, mao man pod ni ang basihanan, no, sa atong pagkakristiyanos kung kita madaba og hulga o kita madaba og mga panghadlok, mga panglutos. Iba mo man ang mga hagit sa atong pagpadayag sa kumaturan. Kaya naman yun ang mga babag gani sa atong panahon karon dili na parehas sa una, no? Kalisod sa atong pagpadayag sa pulong sa Ginoo kay
ang kasaysayan nagpahinumdom o nagtug-an kanato sa mga unang siglo, ikaduha, ikatu, grabe kayo ang kinabuhi sa usa ka buot mahimong Kristiyano. Grabe kayo ang panglutos, kay ang panglutos dili kay pinaagi lang sa baba, no? Sa atong panahon karon, mahimong lutuson ka pinaagi ra sa baba, no? Pananglit kon ang imong ginikanan supak sa imong pagkakatoliko, no? O di ba ka vice versa? Kung ang kinikanan katoliko, dayon ikaw katoliko pod pero nibalhin ka og laing tinuan, unya di sila magkatugot. Mahimong lutuson ka, apan tungod kay dakop na ka, di nakabunalan, pero pinaagi lang sa mga pulong, di ba? Mura sa atong dapit diri sa Pilipinas, murag ang panglutos nga murag dayag kay dinhi kanang pinaagi lang sa pulong siguro, no? Pero ingon pa nila sakit man ang pulong kaysa espada, no? Pen, ngali na gito'y gaingon nga pen is mightier than the sword, no? Kaya depende kung sa imong buot po ipasabot niya na. No? Gining pulong gid pod noon, masakitan ka, hait gina kayo, kay mudulot man na diya si mong hunag kasing-kasing, tulisukon man ka ana. Unya mag-antos pagyog kaniana kung imo nang bation. Kay kung lutos lang pinaagi og pusil, pinagi espada, kanang elemento gyud nga makapatay nimo. Patay mga diretso. So wa nang pag-antos kay diretso mong kapat yun. Pero giisip nato nga grabe na nga klases panglutos kanang dugoon. Ug mo nay nahitabo gyud gayo sagad yadtong unang siglo, ikaduha o ikatu. Apan na gihapig dugoon nga panglutos, bisan yadtong nahitabo sa kinibang mga 15th century or ini na nga mga siglo diin owahin na diri na dapit sa atong panahon. Apan di gyud sama niadto, no? Sa panahon sa unang siglo ikaduha ikatulo diin ang mga paganong emperador kusganon gyud kayong nagalutos sa puot mahimong Kristiyanos. Niya na apoy duguon nga panghitabo panahon sa Inquisition. Pero ato lang buot maitagad kaninyo nga katong nahitabo nga Inquisition, no? Panahon sa katong pagtudlo og kinsa tong mga irehe o ingnon talang mga misupak sa simbahan og niadtong higayuna murag dunay adik kay mura mao gyud dunay panaghiusa o medyo dunay panag-usa sa kagamhanang Romanhon, no? Niadto ug sa kining tinuhuang Katoliko. Pero ag Romanhon na nga dili tong panahon ni Nero, no? At ulan nang maitagad ninyo gamay mga igala kay ang Roma god nahimong Babylonia mao manggali nga buot si Kristo may adto usab didto si Pablo. Mga tinun-an niya nga maabot gyud didto og naabot gyud sila didto parang sangyawan para matuman pud tong giingon niya sa San Juan Diez nga kadtong wala mahisakop ni ining turila pa sakupon. Giapil pagpanawag ang mga dili Hudeo kay ang fulfillment lagi ang katumanan sa tinuhuang Hudeo mao man ang tinuhuang universal kung magkailapon. Nga kadtong unang tinuhuan nga gitawag og Jewish religion, unang ang lamang kadto sa pagtukod
sa tibuok pagmando sa Dios. Nganong mayong tag-unang ang kato sa pagtukod sa Dios sa iyang pagmando diri sa kalibutan tungod kay sa ngalan pa lang, no? Sa paghulagway pa lang tinuhuan sa mga Hudeo, Jewish religion. Sa tupad dunay pag-specify, dunay pagpihig lang para sa mga Hudeo, di ba? Mutong gitawag og tinuhuan sa mga Hudeo kay para lamang kadto sa mga Hudeo. Di ba mga igala? Pero unang ang pato. Dunay pamulong si Kristo sa San Juan 10. Partikularmente kung ako masayop 16 ba na. Nga kadtong dili mga Hudeo ipaapil usap sa maong pundok nga iyang gitukod. But pasabot apil na mga hintil. Unya ang lugar sa mga kahintilan during that time, panahon ni Kristo, itong unang siglo, ang lugar yung kay mga kahintilan mo man ang Roma, no? Ug uban pa diin parehas ang mga nanimuyo, mga hintil. Mao na nga sila kabigon usap para mausa dinhi sa katilingban ni Kristo. Sumuna nga ang pinakadako o di manggali pinakadako usas sa mga dagko nga moingon ta ilhanan sa katilingban ni Kristong tinuod mga igala, mao ang pagkakatholik o pagka-universal ni ini. Ngano? Tungod kay mga igala, ang daang tinuhuan kung atong ihulagway, mo nang moingon ta tinuhuan sa mga Hudeo kung Jewish religion. Kay para lang sa mga Hudeo, kung usa ka kahintil sa ilang panahon, I'm sorry, no? Pasaylo kay wa kay labot, di ba? Isipon manggali kang mahugaw, di ba? Mga igala. Pero sa pagsugod ni Kristo sa iglesia, no, sa iyang kingharian nga mao ang fulfillment. Sa kingharian sa Dios nga mao nagi pabarugon nga di na gyud malumpag kay katong daan na lumpag man do, di ba? Kung panahon nila ni David, mo na nga sa Amos na gitagna diha nga tungod kay napukan katong una kinahanglan pabarugon. Ang kingharian sa Dios ma-restore kato nga di na gyud malumpag kanang giskutan diha sa Daniel 2:44. ug atong gituhuan nga kanang mabasa na to sa San Mateo 16 diin giingnan ni Kristo si Pedro sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, no? O gingharian na mga igala matud pa sa usa ka batid ni ining hubad-hubad sa Biblia mga igala. Ang takdo unta gyud nga lunsay gyud nga hubad niya nang pag-ingon tukuron ko ang akong iglesia. Kung istiktuhon gyud kuno na paghubad Bisaya man dili gyud unta iglesia, no? Kundi katilingban. Kay kanang iglesia hinulaman man as katsila, di ba? Pinulungang katsila man na. Mayong kag iglesia. So ang lintunganay Cebuano kuno niya na katilingban, pero maoro na kung sabton. Niya kay sa atong pagtuo di man kupud istrikto ang Ginoo kung unsay atong lingwaheng gamiton. So mahimong binisayon, mahimong iningleson, kay di man importante. Ang kana bang mo specify lang gyud kag kana lang gyud ang atong pinulungan. O manggali ako lang ning hisgutan gamay mga igala nga sa bisan sa atong simbahan ng panahon ni atong Council of Trent, no? Kay karon under Vatican II naman ta sa atong simbahang Katoliko. Sa Council of Trent gi-emphasize pag-ayo nga kanang the breaking of the bread nga gitawag na tug misa sa atong panahon karon mga igala. Ang misa sa Council of Trent mura ba o gi-istrikto nga Latin ra gyud pagagawion des misa.
Di ba kanang Tridentine Mass na to Latin man ang gamiton? Pero sa Vatican II na, gibuksan. No? Wala na gi-istrikto nga kining inanglan Latin ra gyud ang misa. Mahimo nang iningleson, mahimo nang binisayon, sa lain-lain ng pinulungan. Kaya ang simbahan sa iyang pag-abre sa mga kahintilan nga di lang kay mga Hudeo ra ang mahimong sakop, inanay kining nagbukas dili magud insigida ba nga ang iyang bang pamalaod mo automatic nga develop na gyud. So dunay gradual nga paglambo, hinay-hinay nga paglambo sa ato pa gikan sa pag-abre ni Kristo sa mga hintil nga pwede na sila apan ang mga pamalaod nga panghimuon diya sa mga leader sa simbahan mahimong di pa kayo lambo kay nagtubo pa man siya, di ba? Parehas sa usa ka organisasyon nga pirmero sa pagtukod di pa kay siya lambo pero sa pagpadayon na niya og tuyhakaw pagpanaw no naglambo ang iyang mga gipanghimo o mga proyekto no ug unsay mga gipangbuhat mga projects sa any group di ba dunay paglambo iuna na usab sanglit gitagaan ni Kristo og gahom ang mga lidere sa simbahan sa paghimo og mga lagda mo nang dunay mga panghimuong balaod mo na nga panahon sa Council of Trent ang simbahan sa balaod sa liturgy for example labi na diha sa misa medyo dunay pagka-strict nga ilalang gi istiktuhan sa Latin no sa Council of Trent mga gala no correct me if I'm wrong pero sa Vatican II na naglambo na ni no kay dili importante kayo diha sa kanabang pagtulunan sa pagkamatarong nga istiktuhon ang pinulungang gawion no murag seremonyal na ba nga panguna-huna ba nga magimutag istrikto nga inanglan Latin ra gyud. Pag abot sa Vatican II nga gala nga mga papa, mga pope, giabre nga pati pinulungan pwede na no sa kaugalingon natong pinulungan pwede na ang misa nung sa ulugo na to bisan sa binisaya sa iningles ug unsa diha mga higala. Mao na nga kini ako ning hisgutan pud gamay kay ang mga depensor sa pagtuong Katoliko ron medyo subo natong ipahibaw ninyo kung wa mo kahibalo nga medyo nabahin ang mga apologists no o mga Catholic faith defenders atong panahon karon mga higala no mo nang tugutis ako nga kining timaan nga atong paghisgutan sa simbahan medyo ni focus ako dire sa kining mga balaod nga dunay kausaban nga mahimong ilhanan gyapon na nasa dagan sa iglesia nga gitukod o katilingban nga gitukod ni Kristo. Hinoon katong isyu sa timaan may labot sa iyang pagkakatolika, isyu mahitungod sa timaan sa iyang pagkarumana, ako naman ning na subli no nabalik-balik naman ako ni na mangalik ko'y kaning document, audio document ani na sa atong website. Ka pwede ninyo ma-download no mga igala para magkabaton mo inyong kaugalingong kopya. Pero karon ako sang hisgutan kining dunay mga kausaban pero kining kausaban mga higala kalambuan ni dili ni ingon nga atong gisupak o gilapas gituyong gilapas tungod kay dili mao ang balaod sa Council of Trent no kinahanglan kita ron ato ning sabton pag-ayo mga higala kay ang mga Catholic faith defenders medyo nabahin niining issue may labot na sa Council of Trent o Vatican II no subo nga akong ipahibalo ninyo nga ang ato galing mga haligi sa pagpanilipod sa pagtuo no ako lang yung hisgutan ninyo mga higala di man ni dautan kay tinuod man pud ni si Attorney Marcelo Bacalso nga usa sa mga haligis panalipod sa pagtuo o ang atong haligi gyapon sa pagpanalipod sa pagtuo mga higala si Mayor Socrates Fernandez wala sila ron magparehas og baruganan mahitungod aning issue sa Council of Trent o Second Vatican Council mga higala.
So, dili lang hinuon diri sa atong dapits Pilipinas, bisan pagali sa US, nagmonitor ko ang mga Catholic faith defenders po dito. Medyo nabahin yun kay dunay mga Catholic faith defenders dito kanang gitawag og CDB contest. Kanang mga CDB contest mga higala, mga Catholic faith defenders gihapon sila. Pero ang ilang baruganan, ilang gi-emphasize pag-ayo ang balaod sa Council of Trent. Unya ang balaod sa Vatican Council, Second Vatican Council, ilang gi-judge, ilang gihukman nga daghag mga sayop. Ngayon ta lang, kung masayop mga kuspulog, daghag mga sayop, may pasig mingon sila nga, dili, daghan, masig mingon sila, gamay lang, no? So magamay og madako basta kay ilang gihukman ang Second Vatican Council nga kining naay sayop. Sama aning may tungod sa misa lagi kay sa Council of Trent gipahimug-atan pag-ayo nga kinahanglan dili gyud na usbon nga kanang misa gawion jud ang pulong Latin ra gyud katong gitawag og Tridentine Mass. Nya karon kay ang atong simbahan ron, atong Second Vatican Council, pwede naman. Nya ang paggamit po sa kanang mga kaabag nato kun lay minister na to nga atong gipatabang sa mga pari, no, sa uban nilang buluhaton yes misa ang mga kaabag. Daw gidili man kuno na sa Council of Trent. Muna nga tungod kay ilang gibarugan pag-ayo ang Council of Trent niya ang kining Second Vatican Council medyo may pagka open naman, may pagka liberal. Muna nga nakaingon sila nga uy nang kuha naman ni nangahiwi naman ning bag-ong paparon o nangasipyat naman ning mga pare uban po doon kay gisundog o ang Vatican to gipahimug-atan den mura maggisipa, no, gisalikway man ang Council of Trent. Mga higala buot na tong i-emphasize nato pag-ayo, no, atong ipadayag nga ang Council of Trent mga higala wala na gub-a sa Second Vatican Council. Matod pa ni Father Ram nga atong amigong pare, no, nga manager sa DYWC sa iyang tulumanon ni atong Domingo kay naminaw man ko. By the way, no, atong ipahibalo po ng tulumanon ni Father Ram matag karon Domingo matag alas 8:30 ngadto na mo alas 9:30 o maabot pa gali nag alas 10 kay daghang kay mga musalmot manggod. Matod pa ni Father Ram nga wala to isalindot tong Council of Trent. Kundi gi kuan lang to, dunay gidugang, no? Dunay gipalapad. Gihatagan lang bag-ong panglahuntaw. Dili kay giguba. Ngano? Ano mo ingon tag wala giguba tungod kay katong balaod sa Council of Trent para man to sa mga sakop diin na ilalom sa Council of Trent pod o kadtong mga katong magisterium niadtong panahon na kung na-under ka obligado gyud ka mosulod sa mong balaod, no? Parehas ra gud na sa atong balaod diri sa Pilipinas mga higala. Ug unsay balaod nga gisunod nato ron karong panahon na ang karon mo'y atong tagag importansya. Dili tong balaod nga niadto pang unsa pa to 1950s o unsa diha. Kay naa na may gipang dugang na nay mga amendments. Oo, di ba? Namo na giklaro ingon si Father Ram nga wala man tugub atong Council of Trent kundi gitagaan lang bag-ong panglantaw nga para nga mas mulambo pagyud ang atong kanabang kanang sumani term ani. Kay kanagong kalambuan inanay man na di man na automatic lambo dayon. Og atong nakita manggod sa murag atong naalimadmad ba o atong nabantayan nga ang Second Vatican Council medyo niluag sa mga kanabang pamaagi diha. Kay ang Council of Trent di man to dautan kay paghigugma man to sa atong pagtuo. Niya uniform kayo ang misa. Mauna nga Latin ra gyud. Oo. Pero dili nalantaw na sa Second Vatican Council nga di kay na siya importante kana bang murag ceremonial ra o kanang uniformity lang sa lingwaheng gamiton.
Mahimong sa Council of Trent, kay mo man to'y balaod sa maong panahon, pwede po na siya dalon sa Second Vatican Council o makahukom ang Second Vatican Council nga ipadayon to, pwede, no? Apan sa Second Vatican Council, gi tagaang bagong panglantaw na nga o pwede na, nga ang misa litukon sa laing pulong, nakaron ato bang hukman ang Second Vatican Council nga gipakawalay bili ang Council of Trent? Dili mga igala. Ingano man, kay ang namunuan sa Council of Trent o ang magisterium sa Council of Trent, binding o kita mo tuo ato, kinahanglan mo pailalom ta kung kung nailalom ta sa ilang panahon. Di ba, mga higala? So kung unsa ang balaod sa Trento o Council of Trent, kung nailalom ka sa maong panahon, obligado ka sa pagsunod sa maong balaod. Nya dunay mga statement sa Council of Trent nga kini kinahanglan ipadayon, pero dili nabot ipasabot nga walay katungod ang musunod nga magisterium nga dili pwede mo usub ana. Dili na mga igala. Kay ang gahom nga gihatag ni Kristo sa mga apostoles ug ang gahom sa mga sumusunod parehas. Walay makuha, di ba? Buot na akong ipasabot mga higala sa pag-ingon ni Kristo sa iyang mga kadagkuan sa simbahan, ang inyong idili dirisyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot usab. Una nga ang simbahan pwede makahimog mga lagda. Mao manggali dia sa Buhat 16:4 atong mabasa nga ang mga kadagkuan nakahimo og mga lagda og ilag kining gipatuman sa mga magtotoo, di ba? Dayon kinsay na puli nila sa ilang katungdanan, na po'y naay gahom nga ingon ana. Sa pagdili og pagtugot, makahimo og balaod, pwede pod iyang i-repeal, pwede pod ipadayon, ingon ana. So, sa panahon na sa Council of Trent, mga igala, no? Sa panahon na sa Council of Trent, mao to ang ilang balaod sa una. Din karon ang pangutana, kanang balaod nga ilang gihimo, dili ba na pwede mausob sa musunod nga ana ay otoridad? Mahimo mga higala kay ang concept na tugod, kana galing church law o mga canon laws, kaya mga kadagkuan raman sa simbahan mo'y naghimo ana, pwede po na niya usbon. Pwede po lugakon. Kay klaro man ang gihatag nga gahom sa Ginoo, ang inyong idili dirisyuta, idili sa langit, ang itugot usab. Di ba? So, kung muingon ka nga kadtong balaod sa Council of Trent, dili pwede mausob, sa ato pa, ang nisunod dahi nga gahom o pagmando, ang misunod nga magisterium o magisterium sa Second Vatican Council, limited dahi ilang gahom. Kaya nga naman, kay naan na may balaod sa Council of Trent, sa ato pa, karon kitang magisterium, kitang mga obispo, pinanguluhan sa Papa, ang atong sundon, katurag yung Council of Trent, di na kita muhimo pa, di na ta mudugang, dili na ta mu amen. E nga naman, na may Council of Trent. So, unsaon pagkatuman, katong giingon ni Kristo nga, ang inyong idili o itugot. Murabag makaingon ta nga, ang gahom di ay sa magisterium, panahon sa Second Vatican Council Limited, nga naman, kidi man siya makahimog iyang kaugalingong balaod. Di siya pwede maka-amen, di siya pwede makausob, di siya pwede makadugang. Unya, kadtong magisterium sa Council of Trent, mga higala, sila makahimo sila, unya, ang magisterium sa Second Vatican Council, dili. Dili na mga higala. Pero kung ang Second Vatican Council nga magisterium, yung itag magisterium, mao na mga bishops, no? Cardinals, pinanguluhan sa tinugyanan sa mga yawis ng harian sa langit, mao na ang Papa, no? Sa panahon sa mga apostoles, ang magisterium mao man to si Peter o ubang mga apostol o kinsa pa tong mga sakop nila, no? Pero kinsay na sunod nila sa history mo man ang mga kaobispuhan, din ang kaobispuhan po doon na po'y succession of authority. Kung wala na sila, agkadtong mga musunod nila nga mga lideres, nga mga obispo, sila na pod ang magisterium. Di ba? Kay mapasapasa man lagi ang gahom.
sama anang gahom sa presidente nato sa Pilipinas, mapasa nga tos musunod, di ba mga igala? O mao na nga, ang Council of Trent, pwede nga kung mahuna-huna sa magisterium sa Vatican to, maingon nga, okay, ni ipadayon na ito ni. Kaya naamang po gipadayon. Di ba? Naamay gipadayon nga balaod sa Council of Trent, nga gipadayon na po sa Second Vatican Council. Pero naagi giusob o gidugangan. Dili kay giguba to. Wa man na. Tanawa ra go ng Council of Trent nga dokumento mga higala giusob na sa mga Katoliko ron o kanang mga magsusulat na tog mga libro. Di ba nagpabilin ang dokumento sa Council of Trent pero kana binding na sa panahon ra pod niadtong magisterium sa una. Nakuha ninyo mga higala? Nga pananglit ikaw karon. Oh. Natao ka o ang imong existence, ang imong pagkaanaa didto go back sa panahon sa Council of Trent nga kinahanglan Latin ra gyud pinulungang gamiton dias misa. So, ikaw karon nga member o ikaw pare kinahanglan mosunod ka sa balaod sa maong panahon. Dili ka magbuot-buot og imo nga maghimo ko kinahanglan mag-in-English ko or unsa pa na diya. Nya, supak man na sa maong panahon. Sa maong magisterium sa maong panahon, hindi yung ka magsupak-supak. Ingon na. Pero sa panahon nato ron, sa Second Vatican Council, ang magisterium nga atong tumanon, ang sa ato man pong panahon ron. Oh. Kaya kung moingong ka nga, oy, ang Santo Papa, okay naman siya aning misa karon. Nga pwede litukon lang sa laing pinulungan. So iyang gisupak tong Council of Trent, dili man pud mga igala. Kaya ang iyang gisunod, dugon sa balaod na pud sa panahon karon. Nakuha ninyo mga igala? Kaya mo na ang issue karon nga nabahin ang mga apologists kay dunay mga apologists, dunay mga Catholic faith defender nga ilang gihukman ang Papa nato sa Second Vatican Council nga dili na kuno tinuod Papa, anti-pope na kuno. The moment kuno nga supakon tong balaod sa Konsilyo sa Trento, automatic maanatima na ka. Pasabot ni undang na ka sa imong pagkakatoliko, dili na genuine ang imong pagkakatoliko. Naliman ka si Pope John Paul II kuno og si Pope Benedict XVI di na tinuod nga Papa. Muna og matinuod ilang argumento mga igala, mulutaw nga naputol day ang simbahan. Kaya wa na may tinuod nga Papa. Unsa man tong gipasalig ni Kristo nga ang iyang gingharian dili gyud mabuntog, di gyud maguba. Sa ato pa kung matinuod ang argumento sa mga sidibikantes mga igala na waday natuman tong gingon ni Kristo nga ang iyang simbahan lig-on. So mo na mga igala nga, wala guba ang Council of Trent sa Vatican II. Ang Vatican II, palambo ag maayo. No? Ang unsay kulang sa Council of Trent, gipuno, gidugangan din sa Second Vatican Council, kay naglambo man lagi ang mga balaod, mga igala. Sa magod nga, bisan sa daang tugon o panahon ni Kristo, nabi ani paglambo. Di ba? Sa daan, mga Hudeo ra, para ras mga Hudeo ang, unsa ni, ang gingharian sa Diyos. Pero, pag abot sa ni Kristo, di ba, unsa may gingon ni Kristo, ang fulfillment, ang kalambuan, ingon siya nga, oy, dili ra ni para sa mga Hudeo, kundili apil pod mga hintel. Di ba? Maurusab na nga, mahimong sa Council of Trent, gi-istrikto sa magisterium nga, oy, Latin ra gyud ang gawion das misa. Pero pag abot sa Second Vatican Council na kaingon, oy, di man importante nga kinahanglan Latin ra gyud gawion. Pwede po nato na litukon sa laing pulong. So mo na kalambuan pod gikan mo bitawng dunay Second Vatican Council kay dunay kalambuan diha nga wala pa didto sa Council of Trent. Dili kay giguba tong Council of Trent. Mao na mga igala. Kay kung mo dapig taad tong mga sidibikantes mga igala, kadtong nag-akusar sa Papa nga anti-pope na o dili tinuod nga
kining papa, mahulog nga ang nag-akusar mao na may magisterium. Murag di gyud ko makadawat ana. Ngano ba? Naliman ka, ikaw na'y naghukom sa authority? Kinsa may authority nato sa simbahang Katoliko? Kita ba nga mga membro? Kita ba mo final say? Kita ba mo katapusan mo ingon o mo hukom nga unsay tuhuan nato? Kita bang mga laiko? Muni mga igala, dili ta pwede mo judge unsi atong tuhuan ngano kay dili man ta magisterium, member man ta. Di ba? Panahon sa mga apostol kinsa may magisterium? Sila ni Pedro o ubang mga apostol. Sila katong maghiusa sila kung sa ilang mga official pronouncement. Ang ila amoy tuhuan tungod kay sila man ang magisterium. So kung kinsa po ilang sumusunod, mao na putoy atong tuhuan. Nakaron ikaw ron mubasa ka sa libro Second Vatican Council, Council of Trent, then ikaw ron imo ng sabton, then ingno na din nimo ng magisterium, ikaw na imo hukom nga, sayop kang papaha ka, sayop mong mga pareha mo. Di, ang nahulog mga igala, nahimong ikaw na yung magisterium. Murag di na po na noon, samot nang di na yun katuhuan para nako mga igala. Kaya para nako, ang official teachers of the church, talking about the first century, mao to si Peter and the apostles. Kung katong iyang mga kauban. Dayon, sa second, third, fourth, hangtod sa atong panahon karon kung kinsay nakasunod sa ilang katungdanan, naa nila ang gahom sa pag-ingon kana, tinuod kana dili. Na ako, paritan, no, si Veritas, mubasa ko sa Council of Trent, din basa po ko si Second Vatican Council, din dunay kausaban, din hukom din ko nga, oy, nasayop ang Vatican to. Di na pwede. Kaya murag nahulog naman ako na Santo Papa, o ako na po'y magisterium. Nga di ra bagyo ko Papa. Unya, doon na pa'y baruganan sa mga kanang gitawag og traditionalist o mga sidibikantis nga ilang gihukman kuno ang Papa nga naheretic na kay nagsimba na kuno og Diyos kay ni adto dito sa simbahan sa mga Muslim then gihagkan ang libro sa Quran then pwede ni adto pagid sa kuan ubang mga religion. Wa lang gid masabti mga higala ang gibuhat sa Santo Papa dili aron nga mutuo ta sa ilang religion kundi nagrespeto. Ang gugma gi-emphasize pag-ayo sa Second Vatican Council. Kaya niadtong una nga mga council medyo stricto ang simbahan. Mong dili kayo makighimamat sa ubang religion. Pero sa Second Vatican Council gipalapad na pag-ayo tungod kay ang pagbasa sa pagtulunan sa Biblia o pulong sa Dios kinahanglan mahimug at ang love. Mahimong ang love dunay inanay nga pagdevelop. Diba? Gitudlo man ni Kristo nga ang gugma ipahimugat. Si San Pablo ningon manggali nga sa mga Hudeo nagpaka-Hudeo ako og bisag asa gali murag mo adapt siya og unsay ilang kultura para lang gyud makabig niya tong mga tawhana. Kay kung mag-inistikto gutak ayo mga higala, di ta mutagad sa ubang religion, murag kuan nato sila, murag di ta mutagad nila kay di sila parehas nato, murag unsaon nato sila pag kuan, no? Saan na to sila nga mausa sila diri nato kung ingon ana nga tong panghuna-una. Umuna nga kanang kanang partner dia sa kanang narbay kanang anugunan kay ko kanang Demon Brothers nga maayo kay manalipod sa pagtuong Katoliko. Nakadungog ko, nakabasa ko sa ilang mga articles pero mga igala na subo ko kay ilan namang gihukman ang Papa nga kuana irihis. Kay mao lagi na ani adto sa ubang mga religion din nakighimamat para na kung unsa mo gyud utana na. May man pod nga ang Papa niingon nga oy sayop ning ato den ilan ay husto mo nang mutuotan nila. Wow, pod mingon ng Papa. Ang iya lang gipakita lang niya ang iyang pagkamahigugmaon. Nga di lang mupili, di lang kay ang iyang higugmaon kitarang mga nagpasakop sa Katoliko. No. Walang yun masabti ba ang gibuhat sa Papa nganong abre, nganong nibisita sa ubang religion, nakighimamat. Dili man abot pasabot nga nituon ang Santo Papa sa religion nila, no? Ano mga igala? Ang pulong ra gyud ni San Pablo mara gyud timan-an nato gyud mga igala.
nga ningon siya sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ako. Para makabig lang yun nako sila. Ang dili kay ingon nga ug unsa sayop nila moawat pug ko. Oh. Wala ningon bang papa na wala oy. Okay, naay text message si kuan mo nang nadugay ko mga igala kay gibasa pa nako ang text message gikan ni Bob Cuenca. Ako lang ning basahon no. Kini si Bob Cuenca hugot kay ning nagsuporta sa atong tulumanon mga igala. Sige ni siya padalag message nako. Ngay lang ikog pasaylo sahay nga di nako maatima nagis ka busy po nako. Pero napasalamat gyud ko kayo ani niya no. Dahil nadumduman po nako ni nga iya po ning issue nga gi-share nako. Dinwa pa nako mahisguti dinis tong tulumanon. Nakaron na timing nga akong nahisgutan kay mo man po ni ang akong na focus latest no karon mga panahon. Kay dunay nagpadala po nako si G1 nga taga Cebu nga nakaroon sa Cagayan, iya po kong gipadag mga dokumento. Kanang Bikil, kanang apa nato ron sa mga Catholic Faith Defenders kay medyo nabahin tas duha, no? Mao na nga atong giatiman ni. Ingon si Bob Cuenca, ingon siya. Mao na akong giingon nimo sa una, bro, o Brad. Mao kanay hugot nga gibarugan ni Attorney Bacalso. Ang buti pasabot ni Attorney Bacalso nga kung magmisa ang pari gamiton jud ang pulong ni Latin. Hingpit jud ang pagsupak ni Attorney bahin sa canon law. Hasta ang mga obispo sa Santa Iglesia iyang gisupak. Hasta ang Konsilyo Vaticano II gipangsupak ni Attorney hasta ang paghalok sa Pope. Ng Pope Paul II sa librong Quran. Buot ipasabot ni Attorney niyukbo na kuno sa Islam ang Papa. O mao ni mga igala ba nga ug unsay mga kalambuan sa kuan gipanghimo sa Santo Papa sa Second Vatican Council gi-judge na gihukman na niining mga kauban ra pud nato sa panalipod sa pagtuo nga idolatros na kuno maunang heretic na kuno ang Papa kay nganong iyang gihagkan ang librong Quran. Di man ang mahigala. Diba nainumdum ko sa gingon ni Attorney Bacalso nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Mga lang yung pasaylong medyo ni komentaryo ko ni Attorney Bacalso ako yun ang siyang gitahod ng mga igala. Wag yun ako yun akong pagtahod ni Attorney Bacalso bisan hangtod karon. Kay daghan kay kung nakatunan sa iyang mga gipanudlo. Pero kining issue karon mga higala dapat kinahanglan mo voice out gyud ta no unsa gyud atong ayagon ang atong pagtuo no kay nakahinumdum jud ko siyang giingon nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos nakaron kun iyang gihukman ang si Pope John Paul II nga nihalok sa Quran idolatry na to pagpakadiyos na to uy brag nalimot siguro siya nga siya may nakasabot ko kaayo anang bahin sa pagyukbo diha gyud ko nakasabot niya pag-ayo ana mga igala nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos kay naay pagtahod lang nga kanang gitawag na tog veneration. May gala piki na atong panahon no. Ipadayon ta sa sunod Domingo pohon kung itugot sa Ginoong nagihapon atong tulumanon kini nga issue. Bob Cuenca daghang salamat. Salamat pod ni RJ sa Davao kay sige pong padala nako no. Si RJ sige paminaw diya sa atong tulumanon diya sa internet. Uban pa nga mga suki na to sa internet o dire sa kahanginan sa RMN Dipolog, no? Salamat kay ninyo.
Okay mga igala, ay biya mo kalimot ha, kato akong giingon ninyo nga, unyang gabi mga alas 8:30, taman alas 10, kung naalang si Father Ram, paminawasab ninyo no, ang ilang tulumanon dito sa Dumaguete, no? Pwede po mo ako maminaw ko sa internet raman kay live streaming naman po ang DYWC. Lamang usahay dunay bikil sa internet, munang murag wala po sa internet, di ba? Pero di walang yung diferensya. Maka-online report. No? O kung moabot sa inyong dapit, bisan gali kay kusog kay ang signal sa DYWC, maabot guys pinyan, basta kay mga transistor radios lang. Paminawa sa ninyo mga higala. O bisan mo ana mo sa akong website na ako'y link sa live streaming pod, no? Diri sa RMN Dipolog o sa DYWC, no? Kining RMN Dipolog mga higala o sa DYWC, sister po ni siya kay member naman sa RMN gyapon. Unang na nagbutang kog link diya sa atong website ang veritas899.weebly.com. Okay mga igala, no? Kung doon na gali mo i-email o di ba ka gusto mo communicate ni Veritas pinagi sa iyang blog, naaragyo diha sa akong website, no? Ay mga ipang-click rin nyo diha nga makapaingon mo sa atong blog. Kaya itong cellphone number, maugyapon, no? 0918-5497065. Unya daghan kaayong mga maayong feedback, no, diya sa atong vlog. Salamat kay ninyo. Diyo natay mga bag-o galing mga suki, no, diya sa internet. Nya mga igala mahitungod sa RH bill na atay mga audio video documents nga na diha atong gibutang, no, sa atong atong website. Unang usbon ako salamat kayo, no, nga kining atong programa ni abot na po sa internet kay nagkadaghan ang atong mga suki sa atong kining tulumanon mga igala. Unya sir kumalimot ang tulumanon po sa atong manager, bagong manager Trisara Mendipolog, murag ikaduhan niya karon, no? Paminawa sa ninyo nindot kay, no, malingaw gid mo. Hasta gali akong misis nalingaw sa tulumanon ni Rod Cardo Villaronte. Mura naabot na kay ni uli ni sis pagadian, murag mao pag ni siguro pag-abot. Balik. Oo. Mga igala. Okay, so wa naman tay igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubos nga higala sumong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban si Picas Lawak, Danny Luod ug Tax Ilumba, sa tanang mga kaubanan nato dinhi sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong bag-ong maaptika manager Richard Cardo Villaronte. Hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Kumplituha ang inyong adlaw. Paminaw kanunay sa mga programa sa DXDR-RMN Dipolog. Sibyaanan nga tinuod nga nagpangga sa mga katawhan, walay bahid sa politika. Alas 5 hangtod alas 6 ang tagna sa buntag. Tinuod nga balita. Headlines.
Kani Vice Mayor Edilburgo Bebsing sa Dagbayan sa Dipolog, misugyot nga maghiusa ang tanan alang sa kalampusan sa palarong pambansa 2011.